Anak, ay sa mga mula ka sa ko, dinira mo ha. Ay mo pagkiat din din. Pagtrabaho mo, ikaw magulang, ayaw awayan mo mangod ha. Mga adorak ko. Alay manggod. Alay kay manilig ta, masukot us papa pa uli. Dili ko kay nakibuhat dire. Usa may ibuhat mo dra. Sige ra cellphone dra. Kaya raman mo kuya, ikaw ra milhig. Usa man mangurakan, dino ka mataba og kuan trabaho. Ikaw ra kuya, ikay magulang. Tapulan mo kay mata ka. Oh, sanina ba sa umang ko, hindi siya matabag na badre. Pero mag-tiktok ko eh. Kuya, mag-tiktok ay. Kaon ra, dulan ko eh. Minsan, yung bata na nay, nahuman na og laba. Ikaw, sige ra kag dula dira. Yalay na mo sirina oh. Ikaw ra kuya. Tapulan po din mo. Dili klarong bataan eh, hindi mo pasugo. Gusto man ay. Gusto na. Nagluwag na ka? Wala pa. Ano, sige ang cellphone dira. Ikaw ra yung kuya, kapag yung tiktok. Kapoy ba ang trabaho, biya? Bantay mo kaong karon ha? Magkabuo na po ang tubig. Dulan-dulan. Tulog sa kabe. One hour later. Gutuman na kayo. Kita kagentian. Halo, wala ang kaldero dire. Wala dyan. Kuya, ano man ang kaldero kuya? Pulang ikan na ko. Dili ka hatagan. Ano yung luto kuya mo? Dili ako! Dili ka mo! Dili ka mo! Gutom na kayo